Ezekiel 35. Giingnan ako sa Ginoo. Tawo, lakaw ngadto sa bukid sa Idumea ug ingna kini nga mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Nasuko ako kanimo o kabukiran sa Idumea ug silutan ko ikaw og gun-obon. Gun-obon ko ang imong mga syudad ug wala na unyay magpuyo diha kanimo. Unya makaila ka nga ako mao ang Ginoo. Kanunay kang gustong kasamok o gitugyan mo ang Israel ngadto sa espada sa dihang nagkalisod-lisod sila og nahiagom sa hilabihang kastigo. Busa ingon nga ako ang Ginoong Dios buhi, isaad ko nga itaganak ko ikaw sa kamatayon ug ang kamatayon magsunod kanimo bisag asa ka. Kay nakapatay ka man, daghan usab ang magtinguha sa pagpatay kanimo. Lumpagon ko ang imong kabungturan o Idumea, ug patyon ko ang tanan nga moagi niini. Lokpon ko sa mga patay ang imong kabukiran o kabungturan, kawalugan o kapangpangan. Mga pukan ang daghang katawhan pinaagi sa gubat. Magpabilin kang gunob hangtod sa hangtod, ug wala na'y taong magpuyo sa imong mga syudad. Niadtong higayuna, makaila ka na nga ako mao ang Ginoo. Miingon ka nga ang Juda ug ang Israel imuha, bisan pag ako mao ang ilang Dios. Ingon nga ako ang Ginoong Dios buhi, ipanumpa ko nga kastiguhon ko gayud ikaw, tumbas sa imong kasuko, kasina ug kasilag kanila. Masayod sila nga gisilutan ko ikaw tungod sa imong gibuhat kanila. Masayod ka na unya nga ako ang Ginoo, nakadungog di ay sa tanan mong mga pagbiay-biay sa mga bukid sa Israel. Sa dihang miingon ka, tan-awa, nagunob na gayud sila ug ako silang lamyon. Labihan nimong nakapasigarbo sa imong kaugalingon batok kanako ug nakadungog ako niining tanan. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Aron matagbaw ang tibok nasod, gun-ubon ko ikaw, ingon nga gikalipay mo ang pagkagunob sa nasod sa Israel nga akong pinili. Mausab kini ang ipahamtang ko kanimo. Malumpag ang tanan mong kabukiran o magmingaw ka o Idumea. Niadtong higayuna, makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo.